All that scratching is making me itch. All that
guys, ang view nga among giagian. Wow, nindot kay guys na. Palumi sa asa to man siya Park View. Astilanan. Ana sige. Laag-laag lang ta ani. Ayan guys, oh. Nice siya. Kalimot ko ma'am siya kasi kung KineMaster ang gamito na ko ma'am siya, ani siya dapat ma'am siya. Para full lang yung feature. Gani kay nakakuan to siya. Wow, ana ra siya guys. Nice ang view. Share to you. Going up the bridge, tuwang nagmamap road. Totally ma'am siya, di ta ko mubangon. Pero di man sad na ko may experience ni gud kundi ko mukuyog nimo. Kabaw katundag ba unified ra. And guys, so mao na siya view sa ubos na kami sa ibabaw. Padung mi sa Park View mag-hike daw ang dili tambok. Di ba Ma'am Nav? Si Ma'am Nav pa mag-hike ka Ma'am Nav, sexy ka naman. Oh my God. Tapulan na nabitaw na ko mag-exercise Ma'am siya. Nakita na ko sa Facebook kahapon ni mohang plank-plank. So, pwede mo na sa imong bed. Every time you wake up, bisag mga like seconds. First 3 seconds. Nagdali na ko inig-wake up. Oy, Ikaw 1 minute.